naman ka. Dali na, iro-iruan ako diri. Naan ako diri karon sa sagbutan. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming Hi home. guys! What's up? It's me again, Lowy Andoyo, ang bayot ikogan sa sulok. Our video for today is gagawa ko ng panibagong video. At ang video na gagawin ko ay mangahoy ako. Samahan niyo ako mangahoy. Tara! So, dali na ta. So, namin nakita na kahoy. Ang kahoy yun. Tara. So, naan ako karon diri sa kabagnutan. So, sa nakita ninyo is na ako sa punuan sa ka. So, let's start. Mangita na tagkahoy. Di na ta magbiniga-biga. So, naan ako karon diri sa kabagnutan. Mangita na kog kahoy. So, struggle kayo ang pamuyo. So, nanapunta karon diri no. Nangita na po tagahoy. Malununok tas kasagbutan. So mo to guys. Nangita pa ko kahoy nga akong kwaon. So guys, naan ako karon diri sa bagnutan kay humanan ako pangahoy. Kapoy kaayo. So ipakita na ko sa inyo kung unsa kong kahoy nga nakuha. Nandito ko ngayon sa Nangka. Nagpaabot ko nga iuli ang sundang. So guys, naan ako karon diri sa langan mag-set up mis ako ang himuunon, which is na nag-request ako ang ako adong himuag action si Mark. Okay, let's start. Mark! Aha naman ka. Dali na, iro-iruan ako diri. Naan ako diri karon sa sagbutan. Nagpaabot ko sa imuhang response sa imo pero wala ka ni reply. Pagdali hintaon kay nang laspag nako direk kinulat nimo. Ikaw ang pinipili siya. Simula't muli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dala.